Sa uluhan sa mga maayong balita. 700 ka mga batanon sa South America. Dungan nga mihatag sa ilang mga pakigsaad isip mga youth leaders. Kapin sa 400 ka mga katawhan na nagpabautismo atol sa Southern Asia Pacific Division-wide Sabbath School Congress. Mga Church of District Pastors sa Davao Mission, may pailawom sa duha ka adlaw nga health training. Ang mga pagpangandam sa mga kabatanunan sa Island Garden City of Samal sa Davao Mission-wide Friendship Camp. Ang mga kalihukan ug mga panghitabo sulod sa rehiyon sa Davao karong sa manahuna. Kini ug uban pa dinhi lamang sa Adventist News Weekend. Gikan sa Adventist Media Center Davao. Kini ang Adventist News Weekend. Madayon na adlaw ania ang mga detalye sa mga balita nga atong nakala palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Gitambungan sa 20,000 ka mga batanon na palibot sa South America ang nahitabong Youth Convention sa Brazil nga giingong usa ka record-setting nga programa tungod sa gatusan ka mga batanon ng dungan nga na-invest atol sa maong convention. Si Krent Manyakap alang sa dugang detalye. Sa usa ka record-setting ceremony, kapin sa 700 ka mga bataong Seventh-day Adventist ang na-invest isip youth leader sa 2024 Maranatha Youth Convention sa Brazil. Ang maong programa gikonsidera nga usa ka milestone alang sa kasaysayan sa Adventist youth, dili lamang sa South American Division apan sa tibuok kalibutan. Hapit sa 20,000 ka mga batanon gikan sa 8 ka mga nasod nga sakop sa rehiyon sa South American Division ang nagkatapok sa Manigarencia, BRB Arena sulod sa pipila ka mga adlaw alang sa pagtuon sa Biblia ug pagkat-on pinaagi sa mga workshop, mga exhibit ug mga outreach activities. Human ang gatusan ka mga kandidato misaad sa publiko nga magpabiling matinud-anon sa Biblia. Mihatag sa iyang pag-ampo alang sa batangong mga lider ang General Vice President of the General Conference nga si Abner de los Santos. Namulong dayon si SAD President Stanley Arco sa mga kandidato diin iyang gipadasig ang matag-usa nga ang pagpangulo sa kabataan usa ka pagsalig sa mga batanon. Nagkinahanglan kini og panahon ug kusog ug kini dili sayon. Apan ang pagpangulo usa ka oportunidad sa pagtawag sa Dios. Human sa mensahe ni Arco, ang gatusan ka mga mentor mihatag og Adventist Youth Jacket ug isa ka espesyal nga pin sa matag kandidato, dayon ang pinasahi nga pag-ampo sa GC Youth Ministries leader nga si Busi Camalo. Gipadasig usab ang mga batanon nga samtang adunay daghang mga butang nga dili nila mahimo aron mabag-ong ang karon nga kahimtang sa kalibutan, adunay usa ka butang nga mahimo nila. Mao kani ang paghalad sa tanan nilang kinabuhi, talento ug panahon alang sa pagpadali sa buhat sa Dios. Alang sa Balitang Internasyonal, Krent Manyakap, Adventist News Weekend. Samtang gatusan usab nga mga katawhan ang nakakaplag og bagong kinabuhi pinagi sa pagpabautismo. Human kini mitambong sa bago lamang nahuman nga SSD-wide Sabbath School Congress. Adunay report si Michael Dihanyo. Ang Southern Asia Pacific Division-wide Sabbath School Personal Ministries NDR IEL Children's Ministries Congress 2024 gipahigayon dinhi sa tulungaan sa Mountain View College, Mount Nebo, Valencia City, Bukidnon, niadtong Hunyo 10 ngadto sa 15 ning kasamtangang tuig. Ang Southern Asia Pacific Division kun SSD usa sa 13 ka mga regional organization nga sakop sa General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Ang panagtigom gisalmutan sa 11 ka union ug misyon nga mao ang Central Philippine Union Conference kun CPUC, East Indonesian Union Conference kun EIUC, Myanmar Union Mission kun MYUM, Malaysia Union Mission kun MAUM, North Philippine Union Conference kun NPUC, Singapore Conference kun SAC, Southeastern Philippine Union Mission kun SEPUM, Southeastern Asia Union Mission kun SEUM, Southwestern Philippine Union Conference kun SWPUC, Timor-Leste Mission kun TLM, ug West Indonesian Union Mission kun WIUM. Aniya ang tipik sa among paghihinabi ni Southern Asia Pacific Division President Pastor Roger Caderma. Simply encouraging our church members to really get involved, because in getting involved,
all of us must and should understand that that is the great commission that the Lord has given to all of us. Mikabat usab og kapin 2,400 ka mga rehistradong delegado gikan sa Davao Mission. Mabulukon ang opening program sa Congress pinaagi sa mga fireworks nga mihatag og kahayag sa kagabion. Sa pagsugod hangtod sa pagtapos sa programa, napuno sa mga pagtulunan nga magamit sa tagsa-tagsa ka mga departamento pinaagi sa mga plenary o breakout sessions. Kini gidumalahan sa mga lider sa matag unyon og misyon. Luyo sa katugnaw nga panahon og sa bunok sa ulan nga nagdala og kalapok, wala kini mahimong babag sa kainit sa pagtuon sa matag kadlawon ug matag gabii nga devotional. Presente usab ang pipila sa mga kadagkuan sa General Conference sama ni Associate Secretary Gerson Santos ug Assistant Director og Sabbath School Personal Ministry Director Joe Reeves. Ania ang among pakighinabi. The rich culture of fellowship here with the beautiful shirts and food and fun, but more than all that, the spiritual tone. People coming out early in the morning to pray, and so I sense a real strong spiritual hunger here. I return to the General Conference very encouraged with what we see here in SSD and look forward to telling other parts of the world about what's happening here. I mean, it was a warm environment, but we had a good time, beautiful music, good hospitality. So it was a blessing to be here. Adunay kapin sa 400 nga mga individual ang midawat kang Kristo pinaagi sa santos nga bautismo panahon sa adlawng igpapahulay. Natapos ang programa pinaagi sa commitment service kun diin ang mga magbubuhat sa nagkadaiyang unyon ug misyon mipahayag sa ilang dakong suporta sa pagpalapad sa buhat. Gipanguluhan sa Executive Secretary sa General Conference Ayrton Cooler ug Assistant Secretary Gerson Santos. Ang usa ka semana nga programa na puno sa pagtulunan nga nahimong panalangin sa matag usa. Ang hagit nga gibilin kanato mao ang paghimong disipulo ug ang paglambigit sa buhat sa Ginoo sa duol niyang pagbalik. Gikan dinhi sa Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Michael Dihanyo, Adventist News Weekend. Ugma na magsugod ang gikahinaman nga friendship camp sa tanang mga batan-on palibot sa Davao Mission. Atong sayron ang mga pagpangandam sa Youth Department sa Island Garden City of Samal, niini nga report. Pinili, mao kini ang tema nga naibkan sa mga batan-on karong tuiga, alang sa unang higayon sa pagsugod sa ilang friendship camp nga magasugod karong Domingo, Hunyo 23 hangtod sa Hunyo 29 sa kasamtangang tuig. Ang pagsugod sa tinuig na programa alang sa mga batan-on diin giawhag ang matag usa na apilan aron sa pagpahat sa mensahe sa uban pinaagi sa kamaayo sa atong buhi na Dios. Kini nga kalihukan gilangkuban sa tibuok cluster sa Samal Island diin ang mga kabatan-unan sa matag distrito giawhag na moapil sa maong F-camp kun friendship camp aron mapalayo ang una-una gikan sa mga pangkalibutanon nga mga butang ug masentro ang una-una kang Ginoong Hesukristo. Kini gilangkuban sa mga kabatan-unan sa tibuok distrito alang sa pagpartisipar sa maong kalihukan ug naghimo nga mangimbitar og mga kaigsuonan alang nga mapahat ang mensahe sa Dios sa atong mga higala nga wala sa pagpangalagad o kulang sa kahibalo sa Biblia. Ang maong F-camp gipasigarbo sa tibuok cluster aron sa pagpangimbitar sa mga kaigsuonan nga wala o gusto makasulay sa maong programa na giplanuhan sa mga batan-on nga gikan sa Davao Mission aron mapahat sa tibuok katawhan ang mensahe nga nagagikan sa atong buhi nga Dios. Ang programa sa mga kabatan-unan sama sa friendship camp nagahatag kinig dugang karasig sa matag usa. Dili lamang kini sa mga batan-on kundi usab sa mga hamtong nga magpabilin ug magpadayog pangalagad diha sa atong buhi nga Dios nga kanunay nag-amuma, naghigugma ug nagapanalangin kanato samtang kita nagapaabot sa iyang ikaduhang pagbalik. Gikan kini sa Malacoma Beach Church, Babac District, Island Garden City of Samal, kini si Kendrick C. Kagampang para sa Adventist News Weekend. Mipailawom sa duha ka adlaw nga health training ang mga district of church pastors palibot sa Davao Mission atol sa regular niini nga workers meeting karon nga bulan. Ang dugang detalye ihatod kanato sa report ni Regine Lasquete.
Mipailawon sa duha ka adlaw nga health training ang mga church ug district pastor palibot sa Davao Mission, atol sa regular niining workers meeting karon nga bulan. Ang clinical pastoral orientation and workshop gimugna tungod nakita sa mga pangulo ang kamahinungdanon niini sa kalampusan sa pagdumala sa usa ka simbahan. Tumong niini ang pag-equip sa mga pastor sa mas epektibo nga pagtagad sa mga panginahanglan sa ilang membro ug bisan pa man sa ilang kaugalingon, hilabi na sa mga hisgutan mahitungod sa mental health. Introduction of Clinical Pastoral Education. Ang lektura gipangunahan nila Pastor Reynald de la Cruz, SEPUM Ministerial Director ug Pastor Victor Navarro, SEPUM Health Director. Aniyang tipik sa pakighinabi ngadto kang Pastor Victor Navarro, ang Health Director sa Southeastern Philippine Union Mission. Atong handog nga ato mga pastor magtinuod sila niini pagtuon o dili lang kay niini panahon ng workshop kundi human usab niini ang ilang nahibawon ilang i-aplikar, ma-elaborate o ma-contextualize nila aron nga ang pagministro ngadto sa mga kaigsuonan mas mulalom, mas mulapad o mas malambuon. Matud pa ni Pastor Victor Navarro ang ilang hibalan ilang ma-elaborate ug ma-contextualize aron ang pagministeryo ngadto sa mga kaigsunan mas mulapad ug mas malambuon. Ang Biblia nag-ingon sa Proverbs chapter 17 verse 22, "A joyful heart is a good medicine, but a broken spirit dries up the bones." Usa ka mensahe nga importante masabtan dili lang sa magbubuhat sa Dios, lakip na sa tanang membro sa simbahan. Gikan sa Davao Mission of Seventh-day Adventist, Regina Esquete, Adventist News Weekend. Ania ang mga kalihukan ug mga panghitabo nga atong nakala palibot sa Davao Mission karong simanahuna. Adventist Layman Services and Industries sa Davao Mission na mipahigayon og ASI Forum sa Digo Center SDA Church alang sa mga miyembro sa mga lokal nga simbahan palibot sa Cluster 4. Sa pagtapos sa mong forum, adunay 30 ka mga individual ang nagparehistro, isip mga ASI members. Mga student literature evangelist gikan sa Mountain View College, padayon sa pagsabwag sa maayong balita pinaagi sa mga pinatik dinhi sa Dakbayan sa Davao. Aktibo usab sila nga nanguna sa usa sa mga worship services sa Adams Center SDA Church. Ug team building workshop sa Countryside Adventist Youth Organization sa Tugbuk, Davao City, nahimong panalangin sa mga batan-on sa ilang pag-uswag sa physical, emotional, social ug spiritual nga bahin. Usa sa mga dili gayud malimtan ug dala sa mga delegado pauli sa ilang mga panimalay matag Congress ang cinnamon bread. Nasayod ka ba kapag laom nga aduna di ay health benefits ang kaning cinnamon? Teacher Michael Dihanyo sugin limi. Yes, kapag laom Giselle, ang cinnamon o sa kapanakot nga ginama gikan sa pipila ka matang sa mga kahoy. Igamit kini sa tradisyonal nga medisina sa tibuok kalibutan sulod sa libuan ka tuig. Gigamit usab kini sa pagluto. Nasayod ka ba nga ang cinnamon adunay mga benepisyo sa panglawas? Ang cinnamon adunay anti-inflammation, cancer prevention, antibiotic properties, protection from oxidative stress ug uban pa. Ang cinnamon usa ka maayong pagdugang sa lami sa lain-laing mga pagkaon ug ilimnon. Apan ang panakot adunay daghang benepisyo sa kahimsog. Nahimong inila ang cinnamon tungod sa pagsagol niini sa tinapay nga mas inilang cinnamon bread. Sa Biblia, ang tinapay adunay makahuluganong simbolo. Usa niini ang gihatag niya sa mga Israelita samtang sila mipanaw gikan sa Ehipto. Exodus chapter 16 verse 33 it says, "So Moses said to Aaron, 'Take a jar and put an omer of manna in it. Then place it before the Lord to be kept for the generations to come.'" Itagana sa Dios ang tanan natong panginahanglan sa iyang hingpit nga panahon. Kita kinahanglan lamang nga mosalig kaniya ug mutuman sa iyang mga sugo. Daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kini si Michael Dihanyo dinhi lang sa Nasayod Ka Ba? Daghang salamat Teacher Mike. Karon atong sayron ang kahimtang sa panahon karon ug sa umalabot nga mga adlaw. Kauban si Elena Marie Katoliko. Here is our weather update for today, Saturday, June 22, 2024. Southwest monsoon is affecting western sections of southern Luzon, Visayas, and Mindanao. Areas such as Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Laguna, Batangas,
Mimaropa, Visayas, and Mindanao will experience cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms. On the other hand, the rest of the country will be affected by localized thunderstorms. Here are the updates from all the major areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. Metro Manila, Baguio, Puerto Princesa, and Legazpi's highs are from 24 to 33 and lows at 17 to 27. In Cebu City, Iloilo, and Tacloban, highs are at 30 to 32 and lows at 25 to 27. In Caraga region, highs are at 31 to 33 and lows at 25. Northern Mindanao's highs are at 31 and lows at 25. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao's highs are at 31 to 32 and lows at 24 to 25. Zamboanga Peninsula's highs are at 30 and lows at 26. In the Davao region, highs are at 31 and lows at 25. And lastly, in Sorsogon, highs are 31 to 32 and lows at 24. Sunrise today was at 5:23 and sunset at 5:56. Life can go through many weather categories. The good news is that we can build deeper faith and perseverance by walking through life's weather disturbances. From Davao City, Philippines, this is Elena Mercatolico for Adventist News Weekend. Inyong nabati ug nakita ang mga balita ug mga panghitabo nga atong nakalap sulod sa teritoryo sa Davao Mission karong semanahuna. Ang Adventist News Weekend imong mabati pinaagi sa 104.3 Hope Radio Davao ug 107.1 Hope Radio Davao del Sur. Matag Sabado sa alas 7 sa buntag, alas 12 sa udto ug alas 8 sa gabii. Imo usab kini makita matag Sabado sa launa sa kahaponon pinaagi sa Hope TV Philippines broadcast dinha sa GSAT Channel 37. Dinhi sa Davao Region ng Adventist News Weekend anaa sa Panabo Cable Channel SD75 o HD 147 alang sa mga lumulupyo sa Davao City, Panabo City o Carmen, Davao del Norte. Sa Bansalan Cable TV Channel 55 alang sa mga lumulupyo sa Bansalan, Magsaysay ug Matanaw, Davao del Sur. Ug diha sa atong mga kapaglaom sa Davao de Oro ug Davao Oriental, ang Adventist News Weekend makita pinaagi sa Trinity Cable TV Channel 57 ug sa tanang cable networks nga dunay Hope TV Philippines broadcast sa tibuok Pilipinas. Kapaglaambot kami nga magpasalamat kanimo sa walay puas nimong pagsuporta pinansyal ug pag-ampo alang sa padayon nga pagsibya sa atong mga programa dinhi sa Hope Radio Davao ug Hope TV Davao. Sa ngalan sa atong mga pangulo sa Davao Mission of the Seventh-day Adventist ug sa tibuok puwersa sa Hope Channel Davao, ako si Giselle Angkon Cordova. Daghang salamat sa imong pagpakig-uban. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mubalik.